Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Wa ko'y nakitang diferensya. Kuan lang kining buhata lang ni. Uon sa Dok? Early in the morning, inigmata ni mo. Sa permero gyud nimong paghihi, gamitan ni. Unsa dili, Dok? Pregnancy test. Doktor. Mao din pagsuta kung mabdos ka ba. No. Mao kini akong basihanan kung unsa gyud ang matuod mong kahimtang. Okay ka ba? Doktor. Kung gusto kang mahibaw sa matuod mong kahimtang, musunod ka sa akong ipabuhat kanimo. Yes. Yes, Dok. Very good. Magpakitabang na lang kahapon nila ni Miss Babes ug Franco. Kalabot sa akong problema ang Andy. Pero, mutuo kaslan ako. Dili lang kahapon nila katawan. Dili lang kahapon mauwawan. Oh Lord, natabangi ko. Nahasol ko pag-ayo ining akong problema. Okay. Base karon sa atong nakita, you're positive. Dok. You're pregnant. Dili, Dok. Pero mao ka ng tinuod. Di ko makadawat ini, Dok. Dili yun. Miss Andy, Anong nahitabo man din ako? Ano man? Dok, kailan matingali ka na ako, di ba? Nga nang mapus mo ko. Andy, ikaw ra mismong makatubag ni Ana. Pero, Dok, imposible. Dili imposible, Andy. Doktor, Bisag ingon ni Ana ang imong pagkatao, pero musugot ka magsadili. Babae ka lang gihapon. dili ko ni madawat, Dok. Buot mo pang ipasabot. Isalikoy mo ka ng binhi karon nga naa sa imong sabakan. Mao ba, Andy? Dok, Ayaw gyud ka nagbuhata. Waysa ka ng binhi karon nga naa sa imong sabakan. Ayaw gyud damay ang kinabuhi sa bata. Magkonsensya ka. Dili ka papahuwayon sa imong tanlak kung imo ka ng buhaton. Kung imo ng buhaton, dili ka makatog. Tungod kay imo unyang madunggan kanunay ang hilak sa imong anak. Igo na, Dok, please. Ikaw mismo nahibaw. Nga nang miturok ka na sa imong sabakan, Andy. Dili ka si mahal nga Birhen Maria. Gananamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Doktor, Usbon ko, ayaw gyugi among ang kinabuhi sa umaabot mong anak. Waysa ang bata. Pakatawa siya. Pakatawa siya, Andy. Oy, si Andy makanang may abot. Uy, wala. Wa man mo diretso. To aman paingon sloyo. Mag-unsa man siya dito. kinahanglang mataga ka. Kinahanglang mahanaw ka sa akong sabakan. Usa kini ka akong tamparo sa akong kahimtang. Usa kinahanglang mataga ka. Uy, si Andy. Naas chining bar. May kapyot. Oh, milagro god. Uy, milagro god.
Nagchining siya. Uy, unsa gud na siya? Misunod siya ni Luisa Yulo? Nga igsoon ni Carlos Yulo? Nga nahimong gold medalist sa miaging palarong pambansa? Oo, ay. May ambag siya sa chining bar. O karon, unsa man na? Mutambling siya? Uy! May tumbling yun lagi. Hinabihan niyang nakalukso-lukso. Yan naman. Uy, wala nga naman na, Sergio. Uy, iya man ang ipanukmag ang iyang tiyan. Ano na, oy? Kinalang mawak ka sa kuntiyan. Ande! Andita na, oy! Tulungan na ka na! Nga naman na, oy! Ande! Nang Inday, Nga naman na! Unsa may sala sa imong tiyan? Nga imo man ang gikulata. Naunsa ka? Nga nang gibasakitan mo mang imong kaugalingon na ngano ka? pasagdi ko ng Inday. Pasagdi ko nakasabot ka. Pasagdi ko! Oh, ande! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ante ay, sulti heragot ko eh. May dako kang problema? Nang Inday. Ay, hana, sige. Ipabuha kayang tanan. Ipahungaw pinagis pagkitak. Kung unsa man ka ng imong problema. Nang Inday. Sige, bako. Hila. Aron mo, luag ka ng lugahan mo. Sige, dire. Akbo dire sa kong ambaga. Hila. Oh. Uy. Sinang Inday yung Gandhi. Nagkinagsanay sila. Ang ano? Unsa na hitabo? Panidaan ko lang. Ano ka? Di man sa ingon nga mag-abot sila maginagsanay pero karon. Hugot kayong bigla ko si Andy kang Inday. Ngano ka? Uy, si Franco man ha? Kanang nagsandig sa dakong haliki. O, murag to na sa kilili. Kitsa man ka ha? Nagilakyot si Andy. Kaya na namahit siya sa iyang luha. Franco, Oy, Miss Babes. kitsa kilili ni mo di ha? Kuan si nang Inday o si Andy. Ha? Nga naman? Kuan, nagilaksanay sila og murag nagilak si Andy. Unsa? Unsa may hinungdan? Ako kay bawo. Karon, nakapabuhagay ka naman gayat. Nakahila ka nagmaayo. Sultihin ako. Ano bang naingon ka man ini, Ande? Gusto ko nagtapusan ako kinabuhi ng... Santissima, dako ka ng salaoy. Ngano gud in taon? Ha? Tungod lang sa problema? Nganong dili mo man ka na isulti? Aron sa ingon, kahatagan natog sulbad. Ande, dili sulbad ang pagtubok. Dili sulbad ang paghikog. Hinoon, makahimo ka pa hinon og dakong sala. Unsa man kayo day imong problema? Sulti. Mukatawan ako ang tibuok kalibutan. Kung masayod sila sa kong kahimtang ng Inday. Hindi. Ug dili ko na madawat ng Inday. Dili. Diha ka na ng Inday. Oh. Uy. Midagan man siya. Ug tuwa pa ingon siya motorsiklo. Ande! Ande! Unsay buhaton mo, Ande? Ayaw ito pag pinutong, Ande! Ayaw!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.